Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa Spotlight karong buntaga atong ililahon kining Cebuana fashion designer nakabase na ni siya sa Norway mga kapuso apan bisan pa niini padayon niya gibandera ang mga produktong Pilipino atong ililahon siya karong buntaga mga kapuso labi na kay sa umaabot nga Paris Fashion Week mapakita sab ang iyang mga obra kauban nato Miss Mayeth Kodoy. Mayong buntag Miss Mayeth, welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ang kinabuhi sa Norway, ma'am? Unsay gikabisihan ni morong bag-o? Hi, may buntag tanan. Ang gikabisihan ako diri ang paghimo sa akong collection nga sa karong umaabot nga fashion show sa Paris o of course naama sa kuy ubang mga trabaho pero bisan sa unsa kadaghan nakaya ra gihapon day and night tulay-tulugay bahala na basta makahuman lang sa trabaho. Isip usa ka Cebuana sa may gibati nimo ma'am nga maapil ka ning uabot nga Paris Fashion Week karong buwan sa Setyembre. Well, actually dili jud siya ingon nga kanang big something kay mga kuan mag exage ra kayo paminahon sa ako ang part nga Paris Fashion Week pero of course sa fashion show sa Paris man gyud so included na siya kanang kuan wajud ko nagdahom man ani nga makaapil ko aning fashion show ay ga-invite ra ko wala kay ko nag-apply ani so kanang marag gi-recommend ra ko ba na-recommend ra ko sa akong friend. So of course kung wala pa nila nagustuhan ang atong product o wala pa sila kita unsa kanindot sa atong product dili pud ko nila daw i-choose kay kuan wala mo ko nag-apply so kanang ila kong gi-choose kay tungod sa atong kanindot daw sa atong fabric ug sa design sa daw nako char ako masang main goal yun na ato ang ako ang brand kay ako nga introduce ang ato laging kaugalingong product sa Pilipinas which is abaca ug pineapple. Curious lang mi Mamayeth yun sa pagsugod man imong career as a fashion designer. Well, kuan lang gid siya dili gid siya ingon natural way, you know, kadang murag kuan lang gid tingali murag blessing nga wa jud nako gidahom kay first of all, nagsugod jud ko diri as au pair. Wala jud na nako gidahom pud nga makaanhi jud ko kay simpre lisod baya pagkangan nga Europe kay dili jud ta makaingon nga dali lang sudlon di ba? Pero nagsugod as an au pair kanang au pair gud murag cultural exchange na siya kanang murag which is mutabang ka sa mag-host sa imuha dayon mo eskwela pud ka sa language din mao na kon sa au pair niya malagi ni na offeran ambot lang gid one time lang gid siya nga offer nga giingnan ko nga kanang nainitabang sa ko pagpa eskwela diri nga couple mao gid na start niya wa jud ko nang expect kay syempre pagka nga fashion designer nga course practic yung mahala wa gid sa kuan ba nga kanang maingon ani di akong kuan kay nag-IT ako sa Pilipinas. Ngano naka-decide man ka miss mo transfer mo migrate to Norway? Siyempre kita tanan siguro ganahan mo kita ani og kanang lain country. Nya Europe pag yun so bahala bisa kun sa na trabaho as kuanon para makaanhi og usa wala man kay wala mi gasto pag ari man dinhi kay kuan man pang host man may naggasto sa mua so okay, go. Why not, di ba? Balik ta ning imong fashion line, Miss Mayeth. Nganong nakahuna-huna, naka-decide man jud ka ani nga i-showcase gyud ang kultura nga Pilipino. You were saying abaca og pineapple gyud nga hemp nga fiber ang imong ginagamit. Tungod kay mahal pod kunya bag-o pa sad siya nga product actually sa kanang sa mga mata sa mga designer. Dili pa jud kay sila kuan kunya number one sad nga gusto jud nako ni siya i-introduce sa European market or sa worldwide if possible kay di ba kung maka-announce ta or makahimo tag daghan nga product nga about sa from abaca fabric or pineapple fabric daghan sad kay tag matabangan nga farmers sa Pilipinas kay syempre magkahimo man sa sila daghan niya di ba na daghan kay tag mga abaca sa Pilipinas nga wala galit kayo pa na-use kay tungod kay low ang market. I don't think na super high kayo ang market sa kuan sa kanang abaca sa worldwide. Ma'am,
mga minimog mensahe karong buntaga Miss Mayet sa atong mga viewers ron unsa imong gusto ipaambit nila labi na sa inyo sa Balamban diri sa Cebu Central ug Eastern Visayas. So gusto nimong isulti kanila. Nako sa TV, joke. Kuan kanang hello day sa tanang mga taga Balamban din ha. Karang hope nga suporta mo suporta mo sa ako ang kaano maawot nga show ug supposed to be delete ni siya kuan unta delete ni siya karon nga September ato na tayong July nga na COVID man so wala siya na dayon so karon na gyud ang September madayon ug hope nga kanang suportaan ko ninyo taga Balamban day ko. Thank you so much for joining us this morning og congratulations imo umaabot nimo nga show. Good luck kanimo ma'am. Mga kapuso, Subuanon nga fashion designer si Mayet Kodoy. Salamat, Ma'am Mayet! Thank you, bye!